sa wala pa mamatay si Jesus, maugid ni ang dili kay nila masabtan kaning pag-ingon niyang sa dili madugay, dili na ko ninyo hikitan, niya sa mubong panahon makita na sab ko ninyo, tungod kay wala pa manggod mahitabo sa una nga dunay mabanhaw. Ang kamatayon sa una gitan-aw nga murag maunay katapusan, pero dili di ay mo ikatapusan. Mao nang si Jesus pagkabanhaw na niya ug hangtod karon, mao na ni ang nagdagan na pagsabot nato sa kamatayon. Kana kun mo sabota na kana din kamatayon, muabot gid na nato, pero soda na siya sa mubong panahon. Kadiyot rata mamatay, mabuhi ratag balik. Sigiling niya ay mong tupad. Yung naokira ni mong mamatay kadiyot. Yung na ba? Kana kon ato siyang ayuhon pagpangandam, ato yun siyang dawaton, ato siyang andaman, ug ato siyang agian. Kadiyot ra na kay nga mahitabo. Parihara na anabang kanabang mga nagutay mga sakit sa manang hilanat, basta mo inom lang kang tambal, pahuway ka, kadiyot ra man na. Pahuway lang. Ana. Sa una sad kami mga bata, hingo ng ngipon, hiktan din pa paghilo. Sige, kadiyot ra kayo ni. Papakon lang agtang, puk, bigbira, dritso. Awa na, tang-tang na. Kadiyot ra man na. Pero samtang maghunahon na ta, yay, sakit tingali ni. Mahadlok na yun ta. Ayaw kahadlok sa kadiyot na kasakit. Ang ato untang hunahunaon, unsay sunod. Munang ningon si Kristo, maghilak ka mo o magminatay apan malipay ang kalibutan. Nga naman, tungod kay ang kamatayon nga gihisgutan ni Jesus, iyang kamatayon o ang kamatayon sa magsunod niya, martyrdom. Sa ato pa, pistahan ta sa kalibutan, bugal-bugalan. Malingaw kay sila, lingaw kayo. Muna pagkakuha ni Kristo, pagka katunang gimartir na siya, sigig suliyaw ang mga sundao, pulipulihan siya tamparos, pulipulihan siya kulata, ilang patuyok-tuyokon si Jesus, natap-tapan ang naong sukmagon, unya, pangutanon, kinsa may nagsukmag ni mo, kinsa may nagsagpa ni mo, mura ba, gikalingawan ba? Okay ra mo, anak? Ha? Dili mo okay? May pagkayawan on ganun. Ibutang lang ginasunahuna, kadiyot ra ni, kadiyot ra gini. Di ni magdugay. Muna si Jesus, iyang gikondisyon ang iyang mga kauban, hasta sad kita. Nga kanang mga kasakit, kanang kamatayon, dinis kalibutan, so dagin na sa mubong panahon. Kung di lang yun ka mulikay, ana, di lang kita mahadlok, ana, kadiyot ra kay na siya. Doon na sa na siya ay gitawag o dili yun physical, doon na sa na ay psychological or emotional dying. Kana bang karoon ng kalibutan, nag-antos aning stress. Doon na bang mas stress ba tungod kay di sila ka-move on, matod pas istorya, di sila ka-move on sa ilang mga painful situations and painful experiences. Gibudhi as bana, gibudhi ang sa asawa, ana, gibuwagan sa uyab, hikog dayon, ana. Kay di ka-move on. Nga naman, matod pa sa psychological analysis, kanang emotion is a fleeting moment.
kanang emosyon ba mura ra ko na siya og dagom. Bantay mo's dagom. Ngit-ngit kay istanan kay napasyas tungod nimo. Pero kanang dagom nag-irog man na siya. Bisag unsa pa nakabaga, nag-irog ra na siya. Og mo pundo lang ka, di lang ka mo irog. Mawa ra gyud ang dagom kay nag-irog mo na siya. Adi mo kay imagine. Basta mo pundo lang ka. Pero mukuyog ka sa iyang dagan, pasabot mukuyog ka, matod pa sa istorya, makari ka sa imong emosyon, madala ka sa imong emosyon, ang magkuyog mo ang dagom, niya mawa pa siya. Dili na siya mawa, kaya nikuyog naman kaniya, pero may man kang nagpatungod. Muna, relax lang, pundo lang, dawata lang. Napasa na yung mga terminong nag-ingon, go through the pain without complain. Sige be, i-repeat ko na si imong tupad, ina, go through the pain without complain. Sige na. Oh, kanang imong bana, imong anak, imong office mate, imong classmate, kita sa dinhi, imong church mate, mga buangon sad kaayo, anang, kon lang. Pundo lang. Pasabot, padayuna ang pagbuhat og maayo. Ayaw pagpadalas imong emosyon. Eh, pre, ano bang ngabit imong bana nga di mutugan imo? Aw di, magpakabuutan kang asawa ngadto sa imong buangon nga bana. Ayaw pagsigig, imo na sang susi-susihon dito, mura na kag NBI agent, sige kag sunod sa imong bana, pang check up po na nimo mga cellphone, imo na siyang pang sigihag check up nga to siyang mga amigo, iyang mga amiga, niya dayon kag duda, o kinsa na iyang gitiksan, lihag, langga-langga, napanay, unsa na ilang tiks-tiks, honey, ana, napay mga mua-mua-mua, imo ginang basahon tanan, na, huwag mao na imong buhaton, sige kag ukoy-ukoy anang cellphone sa imong bana o sa imong asawa, makarid ka sa emosyon kada adlaw porti nimong sukua. Sige kag kasuko. Kuha mo? Pero pasagdi lang ang iyang cellphone diha, pasagdi lang ang iyang relasyon diha, sigihi lang yun siyang higugma, tarunga lang yun ang imong relasyon niya, paglikay anang mga sala, kasuko, kasilos, pagduda, kanang pagka-judgmental, mga sala mo na likay, sige lang yung binuutan. Nawa, di ba, huwag di na siya mamatay, mausab ragyan na. Alagi, mausab ragyan. Ako, maumunay akong prinsipyo din eh. Di ba, din sa ato, na ay magbinuang nako. Sige lang yung kugbuhat o maayo. Unsay mabuhat akong maayo ngadto nila, sige han akong buhat. Madugay, og di gyud maamigo. Patay. Ana. Og di san sila'y mamatay. Ikaw man say mamatay, kita man say mamatay. Di wana, humana. Nya kanang kamatayon, kadiyot ra man na. Matod pa ni Kristo diri, maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Magol apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Mauna sila si San Pablo o ang mga apostoles, ang instruction yod ni Kristo, ayaw yod mo pamugos. Kung dili mo dawaton sa usa ka lugar, balhin ngadtos laing lugar. Pero padayon yung sangyaw, lutoson mo sa usa ka lugar, balhin sa laing lugar. Padayon lag sangyaw, kay maoni ang paagi nga, masangyaw ninyo ang pagtulunan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ayaw pag-focus sa usa ka lugar. Focus sa pagsangyaw. Unsay obligasyon sa pagsangyaw sa maing balita. Muna, gi-atake man sila si San Pablo diri sa mga Hudiyo. Ingo San Pablo, di man ka mumudawat, mga to na misdili Hudiyo. Analingaw ra po sila dito. Muna, inana, padayon lagbuhat og maayo. Mabutan ang pariharago na aning pagpakamatay alang sa pag
hatag sa imong bahandi ngadto sa imong isig katawo, sama ng yuta, kwarta, mga alahas, pagkaon ug uban pa, imo nang ipanghatag. Unsa may mahitabo nimo, sakitan ka dili? Ha? Sakitan ka oi kay imo guna personal, imo nang personal nga yuta, imo na nang giangkon, imong ihatag aron lang maagian sa imong silingan di magkalisod. Sakit mura gilangkat gikan nimo. Nya ka ng mga alahas, kawaton sa kawatan, di lang nimo bawion, hatag lang to nimo. Mga cellphone, anak, kawaton, hatag lang. Kwarta, imong ihatag. Anak, tanan, hatag yun. Si Kristo gani, hasta dugo, ihatag. Anak, unsa may sunod, na ay gitawag og pagkabanhaw. The transformation, the ang grasya na mag mahitabo ni anang imong pagkamanggihatagon. Unsa man ang grasyaha, matod pa ni Kristo, ibalik na nganha nimo sa akong amahan gatusan kapilo. Makabaton ka din his kalibutan o gatusan kaalahas, gatusan kakwarta, gatusan kapilo sa imong gipanghatag ngadto sa imong mga silingan. Og mauna na ang gitawag ni Kristo, maguol mo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ah, kita dahi din, sige tagbaligyag slot. Nya ini kadawat atong slot, atos ang ihatag na to sa mga contractors, ihatag na to sa mga way bugas, ipahimo na to balay sa mga way balay, idonate na to ngadto sa mga lain sang parokya nga mas nagkinahanglan, ngadto sa laing mga community sa simbahan nga nagkinahanglan. Atong ipangbahin-bahin ba kining ato mga slots nga nadawat og sa ato sang project? Unsa may nahitabo, naghatag tagkaguol o kalipay? Oh, lingiay mong tupad ing napila kapila na kanilipay sa simbahan. Ano? Nakapila na kanilipay, pasabot kapila na kanipalit og slot. Basig ikara sa igalipay-lipay sa imong kwarta, wa jud ka mo palit og daghang slots. Una, lipay na tanga, ni-increase na sa gamay ang atong halin. Ang atong halin sa SBF Dag, niabot nag 20,355 kagahapon. Nya napay 39,645. Nya kay doon naman tayo 16 slot challenge, nga tag 8,000 per challenge, 16 katag 500, na nasa tay duha ka 16 slot challenge nga nadawat. Oh, atong pakpakan ang namalit ani. Na ay nangutana nako, padre. Mahurot ka ng kadaghan ana. Nako, ay sus, ay na lang gyud sig pangutanag, mahurot ba na kadaghang tao sa kalibutan, kadaghan atong parokyano na apay online, na apay territorial. Huwat lang tag kinsay tandugon sa Ginoo o kinsa say gustong malipay. Kay kanimanggong paghatag nato o kalipay sa uban nga igsoon, tagaan sa tagkalipay sa Ginoo. Muna kamong mopalit og slot, tagaan gyud mo kalipay. Wa gini palit og slot nga wa gyud makatagamtam og kalipay. Gani ang uban nga adik na nagpalit og slot tungod kay naay kalipay nga nagsunod. Sakit ang pag kana bang kuhaon ni mo gikan sa imong panudlanan ang 500 pesos imong ihatag nga resimbahan. Sakit. Naigamayng pain ba? Pero inigbalik ana gikan sa Ginoo, punga-punga yugas kalipay, kalinaw, kalipay, additional nga income, additional nga good health, additional nga success, and ana additional nga strength, nga bisan pag ang imong problema nagpadayon, ma-relax na ka. Bisag ang sitwasyon sa imong kinabuhi nagpadayon nga unfavorable, pero favorable na ang imong heart. So, di na kabayrag sapi. Karon ay daghanak na naghikog. Kisa man na naghikog, mga daw na mga tao. Kana mga taong dili manggihatagon, kana mga tao nga sigig yung self, sangko yung kasikog, kaya ang sitwasyon karos kalibutan,
Sus, paita. Ang gusto nimong kabuton, di nimo makabuot tungod aning gubat, tungod aning mga kaning mga climate change, kaning mga kamatay, drugas, doon na unta kay gustong kabuton, mawagtan lang kay tulison sa kas mga adik, patyon sa ka, ana, imong anak, gusto ta kamulampos, gipasuyop sa dani mga drug pushers. Di ba? Ana, imong anak dito, nagtinarong babay, girip sa imong pag-umangkon nga nakasuyop. Ah, inana, di rin na mahitabo. Ni ana ron, nagtuyok-tuyok na ng panghitabo ah. Nya, kung ikaw kuwang ka sa Ginoo, makaatubang ka ni self yun imo, di frustration, ma-frustrated ka, ma-hopeless ka, ah, may pag magpakamatay, kay wa naman ni silbi ang akong kinabuhi. May kusog kayong muampo, nakaanak o daghan, 5 or 7 ba to yung anak, niya perti pobriha. Pero di sad mo atiman ang iyang bana ba, giingnan siya sa iyang mga kaliwat nga, wa na na'y kapuslanan, anong gasigi man kagpanganak, wa naman ay kapuslanan. Unsa nalay dangata na nimong anak, magdugang-dugang nas problema sa kalibutan, mahimo ng mga yagit, anak. Siya sige gisag ampos Ginoong tagaan siyag pamaagi. Ug tinuod yon natagaan siyag pangapamaagi na employed siya hangtod gani naka-abroad pa siya. Nakaron hurot-hurot na gyud graduate yang anak sa college mga buutan pagyud kayo. Unsa man na? Unsa una siya? Paghuman ni atong kasakit, mga bugal-bugal, mga pag-antos, antos pa aning banang, way kapuslanan ang mga gibuhat, iya lagi nang giagian, laom lagi us Ginoo, ah, na agay reward. Karon, malipayo na siya. Pag-text niya nako, ako dahil siyang ginan, congratulations, pwede na kang mamatay. Muningon, masat, simba ko, padre, simba ko na kung awap, agyapon kayo ni Claro. Pero, sige lang, nahimo yun. Ingon ani ang giingon si Ginoo, kadiyot ra na. Muna sa atong tubag sa Salmo, sa mga tubag na to. Ha? Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang gahom sa Ginoo mo'y muluwas na to, gikan sa kamatayon, gikan sa kasakit, o gikan sa mga dimalas na hinatag sa yawa nining kinabuhia. Don't worry na ay makaluluwas gagahom sa Ginoo. Simply go through the pain without complain. Padayon sa pagbuhat og maayong, ayaw pagpausab-usab sa imong desisyon, ayaw pagpadala nining mga makasasala, higugmaa lang na sila aron mo tubod ang grasya gikan nimo. Na sila ing nagpa-counseling nako ni ulbo na ang kagubot sa ilang pamilya, nagsugod ra gito sa iyang duda-duda sa iyang bana, hangtod ang iya ng mga kaliwat, ang mga kaliwat sa niya, kaliwat sa iyang bana, nagkaaway na sila sa away, mga anak away, hasta iya mga amiga na nga igo na. Nga naman, nigukod man siya, ning tubay man siya. Ako, sus, kasige palang kaghigugma, karon malinaon takay ka. Hindi siya maghilak man sa tapadin. Ako, silak lang. Mawara na imong hilak. Layo ra kayo ng tulok katuig. Din aka maghilak. Karon kining inyong kagubot, hangtod na lang mo mga matay, wa na mo aniting ganay. Oh, di ba? Sige, lingiay mong tupad. Ingna, so good karon. Ingna. Sabat na ko ba? Nasugod ka ron. Din agid ta mo reklamo, ha? Ha, ana. Ay, nagyog reklamo. Kaya mo na itinubdas kalipay.